Maayong hapon, isip dugang security measure inay duha. Usa na lang kagate ang abli sa Davao City Overland Transport Terminal diin musulod ang mga pasahero. Kini aron tanang bagahe maagi gyud sa scanner. Samtang dili apektado ang Yellow Bus Line Company sa nahitabong pagpamomba sa usa sa ilang mga bus sa Tacurong City, sanglit ubay-ubay gihapon ang nagasakay sa ilang bus kini luyo sa kabalaka sa ubang pasahero. Alang sa detalye, live sa report si Claudette Loreto. Claudette? Yes, Jay Vina, maayong hapon. Padayon ang operasyon karon sa Yellow Bus Line Company. Padulong sa Tacurong City sa Sultan Kudarato, layo sa nahitabo ng pagpamomba na itong Adlong Domingo nga gikamatay sa usa ka individual o gikaangol sa laing 11 pa ka mga pasahero. Vina J, sumala sa atong nakahinabi nga bus controller, wala ni kunhod, inay nagpabilin sa kapinapulo ka bus ang gabiyahe gikan Davao patulong Tacurong City matag adlaw. Ang first trip alas 5 sa buntag samtang alas 3 sa hapon ang last trip. Kibot yag sab sa mga trabahante nga dili ingon ana kadako ang epekto sa insidente. Sanglit nagpabilin nga steady og wala natarog ang ihap sa mga pasaherong gasakay kanila. Sa karon aron nga ma-identify ang mga nanakay nga pasahero, ginapahubo nila kini og face mask og patanawon sa kamerang naka-install sa bus, samta ang mga konduktor motabang na sa pag-check sa mga dala sa mga pasahero og masigmat na sab sa pagbantay kung dunay mga gamit o bagahe nga nahibilin. Ang mga pasahero managlahi ang opinion. Ang uban wala gilimod nga nakabati sila og kabalaka alang sa ilang seguridad tungod sa recent bombing incident. Busa inay nga matulog sa biyahe, alerto sila sa pagbantay di ilang sa ilang mga katapad sa bus apa na lakip na sa ubang pasahero og sa mga gamit nga dala ni ini. Duna sa baba nagipiling sa likod kuna sa kinatumyan nga bahin sa bus mulingkod aron nga maklaro gayud kung kinsa ang gasulod o gawas sa bus. Ang uban wala nakabati og kahadlok og kampante gihapon nga mobiyahe. Samtang isip dugang precautionary measure, sumala ni Davao City Overland Transport Terminal Manager Isa Yusuf nga usa na lang ang entrance nga kasudlan sa mga pasahero karon. Kini aron nga masigurong muagi sa baggage x-ray machine ang tanang bagahe sa mga pasahero ug maharang ang kutong dunay dala nga kontrabando og delikadong butang. Kaniadto man gud Vina og Jay, particular na ni atong kalagkalag giablihan ang gate A aron nga dali makalusot ang ubang pasahero sama sa senior citizen, buntis ug PWD. Kanunay sab ang pag-roving sa mga security personnel lakip na sa gawas sa terminal. Sa kinatibukan dili moubos sa 15 ka mga personnel ang gabantay sa terminal sulod sa 24 oras. Pabilin nga panawagan karon sa otoridad sa tanang mga pasahero, tabangan sila pinaagi sa pag-report kung dunay kamatikdana nga or dunay kung dunay mga suspicious no nga mga lihok ang ilang kaubanan o di ka makakita o gamit nga gipangbilin. Vina Oga Jay, nagpasidaan na sab ang dikot sa tanang mga bus driver nga nagpabilin ang pag-pick up og pasahero bisan asa gawas na lang dinhi sa dikot at terminal. Labi na nga do kung risgo gayod kung dili ma-check ang mga dala nga bagahe sa mataga pasahero sa pagkakaron wala pa nag-request og dugang security personnel ang dikot apan lauman nga mas muhugot pa ang ipatumang security sa mga umaabot nga semana subay na sab sa pagsaulog sa Pasko o bagong tuig. Kaganiha Vina o Gajay, nakita sab nato nga daghang mga pulis ang garuving din niya sulod sa terminal nga dala ang ilahang mga kinay dog. But nevertheless, padayon nilang panawagan ngayon sa publiko nga tabangan sab sila. Sama sa kuniingon, pinaagi sa pag-report kung doon ay mga makita nga suspicious galihok o mga bagahe nga gipangbilin sulod sila ang mga gipangsakyan nga bus. O mao ka na ang pinakalita sa gikan din sa dikot, Claudette Loreto para sa bayan. Vina J. Alright, dagang salamat Claudette Loreto.